Ey, sorry nyanda barasanda takutisan pedida. Ako si Ronaldo Dakoy-Koy, 50 anyos, usa ka mag-uuma. Kaniadto dako yung ko problema sa akong mata kay medyo hanap da nga akong pananaw, dako na ko gasto sa mga tambal nga akong gisulayan, mga herbal, pero wa gyapon alibyo. Ang problema nawad-an kong trabaho kay halos di na ko kaklaro. Og sa usa ka adlaw niya ana agregaluhan kong cellphone sa akong kanhing amo, na-discover nako ang TikTok ug salamat kay sa pagtan-aw nako niini medyo nitinaw gyud ang akong pananaw. Sa una na akong pagtan-aw, nasuko ang akong asawa. Dihang na-discover niya nga nitinaw ang akong mata, siya na ang magpahinumdum nako nga magtan-aw every 4 hours. TikTok lang diay ang solusyon sa akong hanap nga pananaw. Og dinhin na lang tama ang akong testimonya, dili na nako tason kay medyo di na po ko klaro mo tan-aw na po ko. Daghang salamat sa inyong mga nananaw og naminaw karon.